Maayong adlaw mga bata. Andam na ba kamo sa atong bagong leksyon karong adlaw? Kung andam na, maminaw ug tarong kay Teacher Sara. Very good. Ang atong paghisgutan karon adlaw ay bahin sa mga hayop nga makita sa atong palibot. Andam na ba kamo maminaw? Paminaw mo og tarong kay pagkahuman sa mao nga video, kita makakaton sa mga mosunod. Una, maila-ila na to ang mga hayop nga naa sa atong palibot. Ikaduha, mahibaw-an na to ang mga kapuslanan sa matag usa niini. Andam na ba kamo? Alright, very good. Ang mga hayop makita bisan asa. Nagpuyo kini sila sa laing-laing puy-anan. Dili tanan hayop mapuslan. Ang uban niini naghatag og kadaot sa mga tawo apan mapugngan kini. Adunay laing-laing pag-atiman sa mga hayop. Mao kini ang mga pananglitan sa mga hayop nga makita sa atong palibot.
Gulat ako sa mga bata, hinaot nga daghan inyong natunan karong adlaw. Daghang salamat, amping. Bye-bye!